Hi all friends, brother and sister, good morning. Ni ana pud ta, magbasa na pud ta ni ini pulong sa Ginoo kalanon sa atong kalag. Kini nga mga bersikulo para ni sa mga kaigsuunan nga katubitang mga pilisupo nagsupak-supak sa balaod sa Ginoo. Bible ni King James, English ug Bisaya, makasabot gyud ta ani. Kaya itiknok ni ang bersikulo sa inyong papel. Kung may papel ka mo diha og ballpen para pag abot sa panahon adunay kay bala nga ikabiga ngadto sa kaaway. Ano? Basahon nato ni diri sa Juan 14:15. Nga nagaingon pa diri. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So kung nahigugma ta sa Ginoo, walay rason nga dili ta motuman sa iyang sugo. Unsa ang sugo nga ipatuman sa Dios kanato? Labi na kita bautismado na sa ngalan ni Kristo. Member ka na sa iglesia sa Dios. Sa usa ka siksta sa United Pentecostal. Ug niya ang pulong sa Dios nga ikaduha. Matod pa diri sa 1 Korinto 10:14 nga nagaingon diri. Hinuon 14:11. Adi sugdo nato diri sa 10. 1 Korinto 11:10 nga nagaingon. Mao ka na ang katarungan ngano nga ang babae kinahanglan magabutang og pandong siyang ulo. Bisan tungod sa nalang sa mga manulunda. Hinuon diha sa Ginoo ang babae dili gawas sa lalaki, ni ang lalaki gawas sa babae. Kay maingon nga ang babae gibuhat gikan sa lalaki, mauman usab karon ang lalaki nataw gikan sa babae. Ug ang tanang mga butang gikan sa Dios. Hukmi ninyo kini sa inyong kagalingon. Angay ba sa babae nga magampo ngadto sa Dios nga dili magpandong sa iyang ulo? 14. Dili ba ang kinaiya mauman ang nagatudlo kaninyo nga makauulaw sa lalaki ang pagpataas sa iyang buhok? Apan kung ang babae adunay taas nga buhok, kini maoy usa niya ka garbo, kay ang iyang buhok gihatag kaniya ingon nga igpapandong. Apan kung adunay may makiglalis bahin niini, pahibaloa siya nga ako o ang mga iglesia nga iya sa Dios wala magaila sa batasan nga lahi niini. So karon hisgutan nato kining ubang bitang mga kayang people sa UPC magpaupong og buhok taas to pero upong. Kung tinuod ka na nga iglesia sa Dios, ang mga iglesia sa Dios wala nanang batasana. Kaya ang tinuod nga iglesia sa Dios, buhok nga taas ug dili jud pinutlan bisa gamay. Kay kabahin ka na sa atong requirements sa kaluwasan sa atong kalag. So mo nagingon matud pa sa Juan 14:15 nga kung gihigugma mo ako 14:15 Juan 14:15 kung gihigugma mo ako tumana ang akong mga sugo. Kung gihigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. So mga sugo man gihatag sa Dios ato. So ayo ra na pagrason. Kay kuno taas ang buhok kutohon, kuno kay namunga putlan. Sugo na sa Dios kung gihigugma nimo tinuod ang Dios. Kaya para dili ka mahimong inosente nga sa tao ra kana, mag-order ka aning Bible. Kay mao kani ang kalanon sa atong kalag ug ang kaalam nga ato ang
mahibaluan ug mabasa dinhi. Madala nato sa pakigatubang sa Dios. Bahandi kini nga dili makawat ug dili makukot. Ikaw ra ang muani ani pag-abot sa takdang panahon. Kaya order ka na ani, wala ra ni mag-iskalibo. Ngani ang inyong mga cellphone, mga mil, 15 mil, 20 mil, 10 mil. Pero kini, importante kini sa atong kinabuhi. Kaya mag-order ka na ani kung wala pa kay ani nga Bible para dili ka ma-inosente sa balaod sa Dios nga angay natong sundon tanan. Kaayuhan kini sa ato ang kalag o kaluwasan na ang kaalam nga nagagikan dinhi o gikan sa langit. Sige, order ka na. Click mo na sa yellow basket ko. Now na. Bye-bye!